Hala, si Ate Claire man din yung nagpairing-iring. Nagunit pa jug 20 oh. Padakan di kung nagsingil kang ng Marlene. Nang, 30 nang! Kamahal ra pud nimo dong. 20 ra ga itong miyagi. Kinahanglan makasingil na jud ko sa nakautang nako. Kay para ugma na ako ikapalit og kuhunon og binigniton. Sinang Marlene man ni oh. Maningil na po ni kang ate ron ba? Si Ate Claire man po to oh. Naapod ba ni utang ka ng Marlene? Hala, sinang Marlene man na oh. Akong panid-an be kung unsay tirada ani. Ay, wala ka ba yung kabayan, ani? Tago ko, Bi. Asa mo kung tago, ani? O aron, narato na si Ate Claire. Tago na po ni ron. Ay, tama. Ito ko matago. Dilip na siguro kung makitaan tali, uy. Wadyo po na sa'yo po. Itago, Jud. Karon na ako'y plano. Nang Marlene, basta naman nakabaklay, uy. Asa day ka ato? Uy, mao man igsuon ni Maria. Dismuso ba yan ning bataa? Gitawag na pud ko. Hala, nana po din igsuon ni Maria. May lagi ko makita ning bata aron kay sipat da kay ni. Kasi itukan ko ani ba? Nang, maningil ka na. Sultian na kadaan. Wala si ate sa balay. Pero si Ate Claire, kabalo ko kung asa. Pwede dyan ning batao? Wala daw si ate niya sa ilaha. Ayaw ko nga tika dong. Damay gining bataa. Kasi nakitaan ko ani ba? Pahamak jud ko aning bata aron. Di man noon ka mutuo sa kuanang. Ingon ba sa kuang lola, bad daw ng mga atik. Ay, tama. Pairing-iring na lang ko, Bi. Aron mulingi diri. Bitaw pud no? Dili pud ni si mangati kay bata pa man. Kato bitang miagi, tinuod pa pud yang istorya. Unya dong, asa naman si Claire? Sugon, Bi, aron makarong si Tisoy. Si Ate Claire nang. Gusto jud ka makabalo kung asa. Balo na biya ka sa akong talentinang. Parehas gud atong niagi. Unsa man ron? Tingog man sa iring. Na, mao ni Ron. Mangwarta na po ni sa kuha ni bataan ni ba? Unya dong, pilay talent pini mo. Hala, si Ate Claire man din yung nagpairing-iring. Nagunit pa jud 20 oh. Padakan di kung nagsingil kang ng Marlene. Nang, 30 nang! Kamahal ra pud nimo dong. 20 ra ga itong miyagi. Balita iya, ha. Kuman ako nga 20. Lugi ko, ani. Pirti po yung bataa mo lang negosyo. Ikaw nang! Alangan, nagkamahal namang palitunon ron. Uy, 40. Ay nang, nilakaw man di si Ate Claire.